Magandang umaga. Narito na nga ang pinakabagong balita sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, ika-25 sa araw ng Agosto taong 2026. Narito nga ang ating latest satellite image kung saan meron tayong minomonitor na dalawang bagyo at isang low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito ngang si Bagyong Obet na minomonitor natin kahapon ay lumabas na ng ating Philippine Area of Responsibility kagabi ng 9:30 p.m. And as of 3 a.m., ito ay huling namataan na nasa may layong 1,180 kilometers east-northeast na extreme northern Luzon. Nagtataglay ng lakas na hangin na 150 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na abot sa 185 kilometers per hour. Kumikilos sa direksyong west-northwest sa bilis na 25 kilometers per hour. At inaasahan nga natin, nakikilos nga itong dating Bagyong Obet na may international name na Saudel dito sa may hilaga ng ating Philippine Area of Responsibility. At sa pagkilos nga niya sa ating hilaga ay posibleng makahatak pa ito ng southwest monsoon o habagat. Samantalang yung isa namang minomonitor natin ay nasa tropical depression category na may international name na Atsani. And as of 3 a.m., ito ay huling namataan na nasa may layong 1,760 kilometers east ng northern Luzon. Nagtataglay ng lakas na hangin na 55 kilometers per hour at bugso na abot sa 70 kilometers per hour. Kumikilos sa direksyong hilaga sa bilis na 30 kilometers per hour. Ito namang tropical depression na ito dahil nakikita nga natin napakalapit lang sa boundary ng ating PAR ay hindi natin tinatanggal yung possibility ng pagpasok ng ating area of responsibility. Samantalo, isa naman nating minomonitor na low pressure area, ayan yung dating Sineneng. And as of 3 a.m., nasa may layong 670 kilometers northwest ng Itbayat, Batanes. Samantalang southwest monsoon naman o habagat, patuloy pa nga rin yung epekto sa Luzon, kaya maraming areas pa rin sa Luzon ang makaka-experience ng makulimlim na panahon with scattered rains. And for our weather naman ngayong araw, inaasahan natin sa may Ilocos Region, sa may Cordillera Administrative Region, sa may Cagayan Valley, Central Luzon, kabilang na ang Metro Manila, sa may Cavite, Batangas at Rizal, makakaranas nga tayo ng makulimlim na panahon. May mga posibleng kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. And then, posible nga higher chance or mas malakas na mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Central at Northern Luzon. Yung mga kasamahan naman natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng mga heavy rainfall warning, rainfall advisory o hindi kaya thunderstorm advisory kung kinakailangan. At para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon, asahan nga natin yung partly cloudy to cloudy skies, may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa mga susunod na araw, asahan nga natin na patuloy pa nga rin yung epekto ng southwest monsoon sa malaking bahagi ng Luzon, and by around August 29 ay posibleng mas humina na yung epekto ng habagat sa ating bansa. Pero since 3 to 5 days pa yan, may posibilidad pa rin itong magbago, kaya patuloy tayong mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Agwat naman ang temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 26 to 31 degrees Celsius. 25 to 32 degrees Celsius naman sa may Tuguegarao. Agwat naman ang temperatura sa Puerto Princesa at Calayan Islands ay 25 to 32 degrees Celsius. Para naman sa lagi ng panahon sa Visayas at Mindanao, ito yung mga areas na hindi affected ng southwest monsoon. So asahan nga natin yung partly cloudy to cloudy skies condition at mga tsansa ng thunderstorm. So itong mga areas na ito, posible nga rin makaranas ng mainit at malinsangang panahon pa rin, morning until tanghali, and pagdating ng hapon, mataas ang tsansa ng mga thunderstorms. Sagwat ng temperatura, sa Iloilo, Cebu at Tacloban ay 26 to 34 degrees Celsius. Sa Cagayan naman at Zamboanga ay 25 to 34 degrees Celsius. Sa Davao ay 26 to 34 degrees Celsius. So, posible nga magpatuloy ganito klaseng panahon in the next 3 to 5 days, pero kailangan pa rin natin mag-antabay sa mga update ng Pag-asa sa mga possibility of changes. Meron pa rin tayong nilalabas na weather advisory. Ito ay updated kanina alas 5 ng umaga kung saan 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan ay posible sa Pangasinan, Benguet at La Union ngayong araw. Bukas naman, mas marami yung areas under 50 to 100 millimeters of rain. Iyan ay sa mga lugar ng La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, pati na nga rin sa may Bataan. At pagdating nga, tinasahan nga naman natin ngayon
na wala pa rin naman tayong gale warning sa kahit na anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:43 ng umaga at lulubog ng 6:30 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at like aming X at Facebook account, DOSC-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOSC-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, pag-asa.dosc.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga, ang latest sa ating lagay ng panahon mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-uulat. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tilo Pilipinas, Tilo Kalimutan, good morning. Welcome sa Dunis sa Paraguanuban sa programang Isyu sa Masa. Adlaw, malahigala ng Martes, kapit sa 25. Hinglulan sa Agosto 2026. Kumusta rin asuki na ito sa kanginan? Mag-asuki na ito din panubahin, lukot nakbayan, Tibok Region 11, sa tanang-dapit nilabot sa pagsibya, nining mga oras. Sa kamaayong aga, laing kagiunan sa ito aga panagdungog-dungog. Alag ko, ini lamang sa programa na Isyu sa Mas, 90.7 Love Radio Davao. Makita sa mamati sa ito ang Facebook Live, ang June Bersamin Isyu sa Mas. Kamusta ang inyong aga? Ayun ba na ko og mobuilo na ang ulan gagabi eh. Nagtutaligsik naman di ay mga higala. Wa man makatarog sa abog. Kanya delikado po ni siya. Labi na sa tuang panglawas o sa sipon, kalintura, sa goysoy o uban pa nga mga pulmonary diseases. Ayan. Alright. Tagdang yung rasan doon na 53 minutos. Kung 54 minutos sa Nikalabay, human ang alas 6 sa buntag. Grabing baguod karon sa katawhang Pilipino, mahal kaayo ang gasolina o krudo. Ang krudo mas mahal pa sa gasolina, mga higala. Morolbak o piso, mosaka mga kaigsuunan o 3 pesos. Lugi gid kanunay. Tao. Matod pa sa grupong Monibela mga higala, usa ka transport group nga nakabase dito sa Kaluan. Ang gobyerno nagpabaya na lang ultimo pagkalibrate aning mga gas station nga daghan kaayo karong panahona. Nakapahimulos na sa presyoanay, nakapahimulos pa mga higala sa calibration. Matod sa Manibela,
grupo sa transport mga bay nga daghang mga gas station karon ang usa ka litro kay 700 ml na lang. So dakong daya ni wa pay labot ning daya sa presyoanay nga moingon nga giangkat gikan didto sa Strait of Hormuz sa nasod sa Iran ang ilaha kunon kumprada maong mahal paghiman-himan diha ra di ay mga higala nangumpra sa Singapore ang mga panuhak dagko doon lang kay Pilipinas. Giilad ang katawhang Pilipino ining mga negosyante. Ang gobyerno inutil. Why? Tungod kay kung mas dako ang income sa mga gas station, mudako sab ang buhis nga makuliktas gobyerno mga higala. Mao na ampay nila. Kinahanglan mudako ang income sa mga gas stations as a private businessman kay porsyento man ang gobyerno sa tax mga kaigsuonan. Kanang VAT, na value added tax. Mas dako ang income sa gobyerno kung mas dako ang income mga higala sa gas station. Kung ang imuhang gibayad sa gas station patubil ka 1,000, gamay ra na ikumpara kung 2,000 ang imuhang bayran as far as the tax or VAT is concerned kay percentage basis mga higala ang gobyerno. Ang gobyerno nagpatulog-tulog, nagpahilom-hilom. Ultimo ang DOA, ang Department of Energy, trabaho nila nga mag-calibrate mga higala, wala na. Ang usa ka litro, 700 ml na lang mga kaigsunan, di man hinuon tanan, pero daghang mga gas station ang nagpractice ana. Mauna nga, di na ka makaabot sa imuhang destinasyon. Imbes nga, gikan ka sa imong trabaho, maabot pa ka sa inyong balay. Tungod kay tama-tama rin mong gitubil kay gamay rin po imuhang sweldo, maabot ka sa imuhang balay, dito ra kakutob sa imuhang silingan. Balay, dito ra kutob sa silingan. Rason, kay ang tubil kuwang na. Inay usa ka litro, 700 ml na lang mga kaigsuunan. Di apa mga igalay kurente, pertimala. Halos nag-times 2 ang bayranan, bisag unsa na lang mga higala ang gihingan sa bayranan. Natingala ka nga wa may saka ning ako ang consumption, nga nung dako maniniburot, manigtaman sa ginhawa niya kung bayranan aning kuryente. Kay tuah na ana po'y mga bagong giimpusar mga higala nga bayronon o gawas ni ana gipadak-an ang per kilowatt mga higala. Gipadak-an ang per kilowatt, mahal na ang kuryente nato karon. So, kamo din magbagulbol mo ang inyong bayranan, siga ng inyong ilong din tanawa ng per kilowatt, ug unsa pa lang gidungag din bisag unsa na lay gihingan, ultimo resibo pabayran na sa DLPC. Ultimo na nga wala nila na kuryente, kita mo'y pabayron, bot pasabot, kay nibayad ta, kita mo'y nangawat anang ilahang kuryente. In representation mga higala, anang gitawag nila system loss. Di ba? Kaya ba yan mong tapirmi? Tawag sa resibo, burag 5% na. 5%. Kita mo sa gubang ubayad. So burag kita po ang nangawat ana. Wa man ta makapahimulos wa tay kalainan anang akong amigo nga gipasangin lang nga maoy amahan. Nga dili man siya maoy amahan, ang iya man kumpare. Siya lang ang ulahi nga nakitaan nga maoy karelasyon. So naigo siya sa principle of last touch. Naigo sa principle of last touch mga kaigsuonan si pare. Muna. Kita mo nahimong kawatan ani mga igalang system loss kay kanang kisagaran kawat losing anang ilang unsa nang gipang himo nila anang nga makuryente dinha
gikas national grid pag-transmit diri na ay nangawala diyan ay losing mga higala amount of kilowatt kita mo'y pabayron mga higala unya wa pa yun ay klarong deklarasyon kung pila ang nangawala basta mo declare sila nga mao ni ang nawala wala na verifikasyon mga higala bayad ang mga tao. Grabe naman. Oh. Grabe na ni. Wa na magkadima o mga kaigsuunan. Daghang mga senador o congressman nag-attempt nga wag tango na ng system loss nga pasagubang atos mga kining konsumante. Pero hangtod karon wa gihapon mga higala. Mas dako gyud siguro ang gihatag aning mga power company aning ato ang mga lawmakers kaysa ilahang interest sa public service mga kaigsuunan. Maunay nakabahog tik-tik niya. Karon taon-taon ato ni mga hikalang hinaihan ning mga isyuha. Samtang alas 7:01 na, ipila pa sa tuang ng mga isgutan karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Paghingalan o pili mao sa kani disbursing officer ni VP Sara ato sa impeachment trial ni Senador Rapi Tulfo miani og daghang mga pagbatiko sa mga netizens. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Presiding Officer Senator Judge Chis Escudero nagduda sa prosecution nga nung dili buot ipatawag si Colonel La Chica kanhing Pangulo sa security group ni Vice President Inday Sara. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Plano pagpahilom sa flood control scandal sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Dili malilong tungod kay mismo ang kinaiyahan ang nagmitya. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang leadership fund issue ni Senador Miguel Zubiri kulang kuno sa mga ebidensya, batok ni Ombudsman Buying Rimulya o posible nga mabasura. Isyu sa masa. Isyu sa masa. 2 billion flood control allocation ni Congressman Abante nga gibaha gihapon ang iyang distrito gibisto ni Yormi. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senador Erwin Tulfo andam resign kung mapamatud-an naa ang iyahang pangalan sa flood control program. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Di na necessary nga makita ng imuhang pangalan bisag beneficiary ka ng flood control pwede man na itago ang pangalan. Stila gusto ito magpa-okyab pag yun. Doon na mga igalay 3 minutos ang nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Ano na mga kaigsuunan na itong naminaw karon tanawa ng inyuha din ng mga resibos Davao Light. Unsa na pwede pangbutang din ikumpara ato mga previous nga resibo barato ra ang per kilowatt karon ni mahal amot pila bay gisaka ani pati namang dako sa ato ang bayronon mga bay. Onya kahuman kaning system loss hangtod karon kita pagihapon gipabayad bisag dili kita mo'y nangawat. Sa ato apa dawlims mga higala ning DLPC ug ang Meralco. Wa ta manghilamot ana. Kita may suspect mga kaigsunan. Kita nga mga customer sa DLPC. Kita may nagsagubang anang mga nangawala nila dinhang supply sa kuryente. Unya walay klaro kung pila ang nawala karong bulana nga bahin-bahinon sa mga konsumante o bayad.
Why, klaro, basta mo deklara lang sila nga na system loss niya kauman, bahin-bahinon sa mga negosyante, 5%. So, ni-income na sila sa income ning energy generating nila nga gisupply sa mga kabalayan. Ni-income pag yun sila ani mga higalang system loss. Oh, kawa man mga higalay mo diskuter ani pila ka kiluwat ang nawala. Bisa gamay ra ilang paboruton mga higala aron dako ang makolekta din ha sa system loss. So ang mga konsumante ana murag tambalos-los. Di ba? May nga nagkaroon bisan og 1 kilowatt ra ang nawala, ideklara nga 20 kilowatt ang nawala. O di perti dako ang bayron sa dako kay bayron sa mga tao. Perti luyas mga tao walang trabaho ana. Di ba? Oh, may proper declaration. Oh, may proper declaration pero why proper verification mga higala kung tinuod ba ng declaim sa Meralco o DLPC. Oh? Na ingon anak kadako ang nawala ug i-charge nila din ha sa system loss. Tanawara na unsa ka disbentaha na mga higala sa mga yanong lungsuranon na customer sa DLPC o sa Meralco. Oh? Mao gani na nga pag makadungog ta nga i-abolish ng system loss din ha. Nga ang mga customer, ang mga tao mo'y manubag, malipay ta. Pero pasag mo yung ang manggihapon ta pag abot sa tumoy. Ha? Nga nung masag mo yung magkapag-abot sa tumoy dyan, wa manggihapoy na itabo. Pila naman na katuig, sige naghata-hata mga higala. O, wa gihapoy na hitabo. Anang system loss nga pagawalaon na mga kaigsuunan kay dugang palas anunon sa katawhan. No? Amta na lang og dugang nga kining increase, no? Increase sa per kilowatt nasamot. Mura na taan ni mga higalag, mga hanggawan. Oh? Dungan-dungan na po ning kurente og ang tubig. Ha? Dungan-dungan na ni sila mga higala. Sige pataas, sige pataas. Luoy ang mga konsumante. Wa pa mga higalay klarong trabaho. Oh, di apoy, gasolina. Ha? Daghan din ang mga gasoline station base nagpabarato-barato ng mga panuwak. Pero ang usa ka litro ana 700 ml lang. Dapat na-verify na mga higala. Nakalibrate na sa tuang Department of Energy. Kaya daghan ng mga reklamo na ay daghan mga gas station karon at tag 700 ml lang ang ilahang 1 liter. Mauna nga dili sila mosugot mga higala kung mopalit ka og usalang ka litro labi na ganito na nimong litrohan sa soft drinks. Kay mga bulabog man ang mga panuwak naggo. Oy! Kasama ni kalitro ni butilya sa soft drinks nga nung lamang raman ni gamay nga ni nasulod na ko nga gasolina o krumo. Bao nang di na musugot ng mga panuwak ng mga gas station, magamit ka o kanang usa ka litro mga higala na butilya o plastic na sublanan sa soft drinks. Taranta mo? Di sila musugot. Daghan sila mga itchi-buritchi mga kaigsuunan, pero ang tinuod nga istorya din ha, di sila musugot ana kay mapakong sila nga kanang ilaha din hang gasoline station wala na mga higala makalibrate. Ang usa ka litro ana 700 ml lang mga kaigsuunan. Tagawa ra na ka mga panuhak dagko. Karon taon-taon. Ato pa ni mga higalang salsalo ning istoryahan ni. Kuyog ning uban pa nga mga isyo dinhi lamang sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Manawang pipila ka mga pahinumdom.
Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alright, balik na magkala din sa Paragoyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio Davao. Good morning din ha, kang Ma'am Elsa Quiyotso, Juvenal Burgos, may buntag, Black Skin, Caballes, ni Arata sa Balyok kay wala man ta duty sa bangkal. Minaw sa Issues Masa, basta kaungo. Thank you din ha, Black Skin, Caballes. Aris Coronia Alcala, may buntag, timbaya sa iyang asawang si Riami Alcala. Ayan. Niya, salamat ko no. Pidix Ujitmon, si Ma'am Bingtan, Rodrigo Escalante, John Dexter Bahalya, Lloyd Sakokibo. Good morning. O niya, si Bailosis Kanda, good morning. Diya sa may takunan, Tierra Nueva. Librada Figurasyon. Good morning. Naminaw ko sa radyo o sa live nimo. Uy, okay kayo na. John Nunez, good morning. Diya sa may init sa Imaa. Taco Papika. Shout out Kagawad Luis Juan o Yanyan. May buntag din ha. Si Ronil Abiliana. No? May buntag po nimo din ha. Si Bong Magkano. Morning June, wa mangyud tay maasahan aning gobernoha karon. Permi naghulat sa imuang programa. Shout out sa mga Jum Taxi Jun, taxi driver ni. Kana, sweet lover. Good morning din sa to ang mga taxi drivers din ha. Onya, Alsonito Gibara. Shout out ko kay Nuni Piroy, Engineer Sam o Engineer Iking Ibanez, UBI team. Naaday mo UBI team din na. Sir Jaime Balneg, may buntag. Si Joelien de la Rosa Marata, may buntag. Regards kung kang Tipoy, o si Tipoy Rodriguez, asa na ka to. Anisita Gallianero, good morning. Issue sa masa, watching from Razay Extension. Vice E.L. Kinsay, may buntag din na sa mga taga Dumalagdos, Matina Aplaya. Si Manong Paul Kongkoberta din ha sa may bahada. Mama Rizal Plaza Humawan, Don King Banati. May nga buntag diya na unsa na ni puwerte namang mahalas kodo. Wa naman ni magkadimao, rollback og piso unya mosakag 3 pesos mao gani na. Perting lugia gyud nato. No? Si Jamir Pantig, good morning. Uy, si Berting Cantancio, ang ace handler din historil. Kuya, si Berting Cantancio. May buntag din na. Erenia Bulda Salazar, good morning. Unsay update atong batang gikidnap daw sa Maypuan kagahapon? Wa pa may balita kung tinuod ba gyud to. Good morning, John. Luoy ang kapalaran sa mga Pinoy, matod ni Ma'am Elvera Cabanyas Untado. Mo gina, ma'am. Iha kita paingon. Ranilo Villami, Barbaruna. Good morning. O sa taga Purok 8A, Barangay Takunan, Dexter Tubal. Si Joel Nadna Ayab, may buntag. O sa mga taga Mandog, Phase 5, Maginhawa Street. Yan, good morning sa inyo hang tanan. Ubay-ubay na kong nag-greet. No? Di na mo magmahay sa kuha. 15 minutos na mga bahay, human ang alas 7 sa buntag. Now, unahon pa ni mga higalang, giyaw-yaw karon sa Minibela. Monibela. Grupo. Transport Group. Matod pa nila,
ang gobyerno sa pagkakaroon. Grabe ng pagpabaya. Wa na'y pagtagad. Wa na'y proteksyon ngadtos mga konsumante. Gipasagda na lang ning mga mapahimuslano, mga negosyante o gasolina, krudo, mga higala nga magpatuyang, magpaturagas anang ilahang pagpahimulos. Gawas nga dili makontrol ang presyos krudo nga mas mahal pa karon sa gasolina. Rollback piso sakag 3 pesos mga bay. Nahimong inutil din ang gobyerno, partikularmente na ang DOA. Di apay usa nga inutil, double inutil na ang gobyerno, labi na kining DOA. Dili mga higala makalibrate ning mga gas station na mga tikasang dagko mga higala. Mga tikasang dagko. Ang ilahang 1 liter, 700 ml na lang daw matod sa transport group. Kaya matinga sila, suito magana sila. Makapila sila o biyahe mga higala, tuyok, back and forth. Anang ilahang mga ruta. Makabalog sila o pila ang natubil o pila gidagan. Kaya magka-short naman. Kulang ang tubil. Tabutubil sila 20 litros o mabawasan ka mga higala o 0.3. Sa tuwa pa, 6 liters, 0.3 sa napulo, tubig kag napulo, 0.3 ang mawala. 3 liters ang mawala sa mo. Kay tubilan ka raman og tag 700 ml matag liter instead nga full 1 liter mga bay. So, kung 20 liters ang ipatubil mga kaigsuonan, 6 litros ang mawa sa imuha, ang masulod sa imuhang tangke aning mga panuwak dagko, 14 litros na. Pero tindako ang nawala. 14 litros instead mga higala na 20 litros, nawalaan ka og 6 liters. So, minsan pag magpapromo na sila mga higala, iligas-ligas na nila ang presyo pila kasintabo, batok sila ang mga competitors, masuyot nila ang mga tao. So meaning, daghan ang mga mailag sa ilahang strategy. Halimbawa, 84 ng krudo, ilag ibagsak og 81 mga higala, matag litro. 3 pesos ang diferensya. Pero kay 0.3 liters mampod mga higala, ang diferensya. So bisan pa mo tabla-tabla lang sila mga higala tungod kay nasuyop nila kay nailan ang mga konsumante adto sila daghan sila og magpatubil sa ila kay kuno hay barato pero dili sakto ang calibration sa makina anang ila mga pumping station logi gyapon ta. Di ba? Kailan ka magpatubil ka para aning Remangkaw full tank yun kay na-date sa iyahang pikilbulan na-date full tank pila sir, pila boss? Full tank. Full tank. Pila full tank? 60 liters ang full tank sa Fortuner ni Remangkaw. Sa ato pa. Bawa, may ngon si Remangkaw. Ay lagi full tank. Kay abo pa ning snacks dito sa ako ang kadit sa pikilbulan. Kuan lang, 2,000. 20 liters o 20 liters nagtubil mga higala. 14 lang musul sa tangki. Pero ang mumarka dito mga kaisunan, sa computer nila, mga pumping, sa tawag na. Sunod yun ang 20 liters. Pero tungkol kay calibration, ang matag litro, 700 ml ay 14 liters lang nasulod. Lugi si Remangkaw og 6 liters. Nawala yung 6 liters. Lupig pa niya ni biyahe nga to sa 60 kilometros mga kaigsuonan nga destinasyon. Di ba? Pati na ko ang nawala. Mauna ron ang battle cry mga higala aning transport group. Kaya sila magunay una mga higala na kamonitor. Na nagpangita ron sila, asa naman ang gobyerno nato nga tigbantay? Asa naman yung gobyerno nga tigkalibrate aning matikasan ng mga gas stations? Banto ra mo magpapromo-promo ng mga kagwanga mo inyong ibabag 2 pesos, 3 pesos kontra ng uban din nga mga gas stations kay kulang man din na ang inyuha din hang litrohan. 700 ml naman din na inyo may pabayro 1 liter.
Garay. Maunay nagapanghitabo karon. Ano man? Wa naman ang DOA. Napamatay DOA na. Karon wala. Ha? Kailang rason. All the regulation na manggod ang balaod. Wa na tay hold. All the regulated lagi. But it doesn't mean the government loses its power, mga igala, to regulate or supervise, at least man lang, supervise, mga kaigsuunan, if this businessman doing business here in the Philippines are not cheaters, mga kaigsuunan sa katawhang Pilipino. Tungkol kay kung ang ilahang litrohan, mga igala, 700 ml lang, niya pabayron ang mga konsumante o 1 liter na presyo. Dili ba na tikas? Kada kong tikas, ana. Diba? Huwag ka istorya yung tinood. Tao ba na sa dito sa Pikilbulan? Nanguyab ka dito sa mamasang. Imong ginay mo mamasang nga uli tao ka. Kau man na, manay kay tulo ka buok anak din. Dako na gastos mamasang sa mo. Lugi si mamasang sa taparay. Diba? Kaya ka mag-istorya o tarong. Ingon taga kang mamasang na ako'y tulo ka buok anak. Wa pa'y siguro dungagan pa ni mamasang ang imuhang talent fee. Kay maluoy sa imuha, kay daghan ka man daig baktin panuhaka ka. Di ba? Wa mag-istorya ang tarong. Maupod ni ang mga gas station. Kulohay. Di man talan atong klarohon. Kulohay, 1 liter ang ditubil. Pero, ang kini mga igalang nisulod sa tangke, sus Ginoo ko, 700 ml lang. So, the more nga magkadaghan ang imuhang itubil, the more nga magkadako ang imong gibayran, the more nga magkagamay rapod ang paingon sa imuhang tangke kumpara sa imuhang expectation. Di ba? Halimbawa, magpatubil ka ba galang balik sa kalibo? Ang 3 litros wa matubil. 7 litros lang ang natubil. Magpatubil ka o 20 litros, ang natubil 14 litros lang. Ang 6 litros wa na matubil, mga higala. Kay maunay proceed sa tinikasan sa gas station. Doon na ba'y gihimo ang atong gobyerno din hadapita? Maunay pangutana. Doon na ba? Wa man, mga igalay gihimo, pastilan na lang. Inutil. Pag-abot po sa kurinti, inutil gyapon ng gobyerno. Dili ma-regulate mga igala ng system laws, dili mawagtang, ipasagubang sa mga tao, patuyang mga igala, compliance na ng hearing-hearing, anang ilang increase, pero mo gyapon ang bottom line, anak, tugtan gyapon na, nga naman. Kwarta-kwarta Kwarta-kwarta. So, maunay dakong problema sa to. Nasod ka ron. Kwarta tanan. Mutransa ka gobyerno, kwartahon ka. Wala na yun eh. Taon-taon mga igala. Balikan na pa rin mga istorya, haning, uguban pang mga iskutanan. Uman naman pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na mga bahay, din sa Tabaraguyog sa programang Issue sa Masas 90.7 Love Radio Davao, alas 7:25 na sa buntag. Good morning din na,
Manuel Luzares. Tama gina dyan na Adristoril Gasoline Station, tubil og 100 pesos. Dali ra kaayo pag pislit 100 na. Klaro kaayo nga kulang ilang litro. Testingin lagi. Sabutan ng pump boy o kanang pump girl din ha nga ang imuhang sudlan kanang 1 liter lang. Niya palit ka og 1 ka litro. Awa ragod. Dako kaya diferensya. Di po na musugot ng mga panuhak dagko. Kaya daw, daghan sila pasangil eh. Pero kanang DOA kaniyadto kung magkalibrate na, usa na sa ilahang mga pamaagi. Magkuha sudlanan nga 1 liter, paagason, 1 liter ba yun na. Pag dili kayo nagabot, penalize. Di ba? Karon, lahi naman. Pag dili makaabot, SOP. O sabay kalainan anang penalize og SOP. As to the nature, dakong kalainan. Kaya kung may kag penalize, mga igala, upaingon yun na usually sa gobyerno. Paingon sa mga tao. Kaya nakasala ka, wa na mo kalibrate og tarong na imuhang gas station din, ka man na maligya na ka, mapinalize ka. Pero kanang SOP may gala, mo paingon na sa bulsa sa taga, DOA o kanang mga nagkalibrate nila. Muna na kong kalainan. Penalize o SOP. Sa spelling, na kong diferensya. Na kong diferensya na sa spelling. Pero as to the nature mga igala, SOP para sa bulsa, ang penalize katong penalty nimo para sa mga tao. Karon, inigsosyo pasirita ng usa ka litro nga sudlanan mga igala sa soft drinks kay di matama man yun na. Di ba? Dili man na siyog-liog dapit. Kutob. Pag di na magkabot, lamang lang ito nga, wala na 700 ml lang na. O niya karon, sakpan ka. Di na sila busugot. Testingin ragod. Ingna nga, mapalit ko din na gasolina. Pang glass cutter na ko. Isulod diri aning isa kalitong sudlanan. Di na musugot ng mga panuwak nagko ng mga gas station na may tinagiwan. Mingon din, ay dili pwede sir kay muawas-awas sir. Muawas-awas nga mga DOA kung magkalibrit. Unaan naman po na kaniad to. Pasirita ng usang kalito. Ano maibawaan kung tinuod ba yun. Wa ba'y kulang. Nganong karon o ang mga customer palit. Di man mga igala tagaan. Kaya mga briefing sila ang management ko, no? Kaya basta, ang sulanan, usa ka litro, dili pwede tagaan o usar pod ka litro, kay muawas. Muawas. Di na magiging na makaawas, kay kulang ng inyo, di nang itubel. Usa pag-awas, kulang man. Sa isa ka litro, imo sulanan, usa ka litro. Unyang itubel, 700 ml lang. Usa pag-awas, dili man na muawas. Istorya na nga muawas. Kay basin o ilan ang tubilan ng imuang usa ka litrong sudlanan niya usa ka litro po yung paliton may bawaan nga 700 ml lang ng ilaha din ang calibration sa ilahang 1 liter. Tikas. Diba? Tikas. Sa tikas yun, perting tikasa. Gilbert Jess, good morning din ha. Ray Cauming, shout out si Marvin Villasin. Labaw panis tambalos-los ni gobernuha dyan. Rolando Aviles, good morning din na sa Upper Piedad. Juvenal Borjos. Tama ka, boss. Tanang tikas na ay mamaligya og durian. Barato ang kilo, pero ang ilahang timbangan, tikasan po kaayo. Mao na. Kana pong kuan, why calibration ng mga timbangan. Ang tikas ana nasa spring o sa iyahang kanang relo. Nanong nga siyang relo. Ang kanang relo nga sa timbangan nga halimbawa 20 kilograms capacity. 20 kilograms capacity. Dako nag-spring gahi na. Butangan na nila og relo nga 10 kilograms halimbawa. So ang tuyok sa relo, kay gamay itong spring mga igala, dali ra kay mo 10 kilos. Bisag medya kilo ra, 1 kilo na yun. Kay gamay mag-spring.
Yang relo po niya mga higala, dili man pang 20, pang 10 raman. Mo man bungot-bungot anang mga timbangan. Alas na sa dagat ka na mamaligya din na, mao man bungot mo, sila man po istorya sa kuha. Nya kahuman, hatag na yung dako king pakapin, tag 1/4 ang pakapin. Kaya mga panuhak, ang tsupi na, hapit man po na media kilo. Wow, mo pakapin na, di boss, pakapin na ito ni boss, pila may kong pakapin na. Lipay po kayo ka, kina, nakapalit ka dito ka ng isdang tambasakan. O, barato na kayo niya, kahuman, napay pakapin. Wa ka kabalo, ikaw man din nalugi atong ilang pakapin, kay tsupi man din ang timbangan, di ba? Lugi ka. Kumukot una-unaon. Tanawar ako na pagka mga salbahis dagko mga higala. Oh. Ang dula din ha, nasa spring o sarilo. Kanang tikas anang timbangan. Oh, kanang mga buot-buot, anong durian din ha, timbangan mga higala nga tag 50 kilos sa limbawa o tag 100 kilos. Ang iyang weight capacity, kaya niya ba nga matimbang? Butang nga na, relo mga higala nga 50 kilos, di 50% po ang mawala. Di man kakarga biya kayo, mamo, 50 palit ka, limbawa, 20, balik ko lang ko, 10 ka kilo lang nga durian. Pulo man yun siya ka kilo, inigana sa araw niya. Pulo man yun. Pero timbangan nga to sa legit na timbangan. Di ba, naara na sa mga 5 to 6 kilos na, lugi ka man yun. Tigilis na naman ang relo mga higala ng timbangan. Mga man ay buot, ilis na ng relo, ang spring. Para mupalo na itong iyahang araw na yun, kay bugatan mo to, kay gamay mag-spring. Di, perting luyas customer, igo, pero may mga kaigsuonan. Mo man uso din haan ng mga, kuhan kaya sa mga, sana, merkado publiko. Mga wheat market din nga way mga legit nga timbangan mga higala. Mo na ang gobyerno nagbutang din ha og timbangan ng bayan. Human ni mo palit, timbangan usab din ha. Kay mao na legit. No? Kaya daghan kayo mga tikasan, napay papitik-pitik din ang mga higala. Ang iyang kanang butanganan, halimbawa sa isda, ang butanganan niya mga higala, way buslot, na itubig daan. Ang isda nga ibutang, may tubig, may ice. Ibutang dito, di man yun na makagas, kaya may buslot mga higala, di bugat, apil na timbang mas tang ice, huwag tubig. Apil ni mong bayiran, tanawar ko na pagka mga panuwak na gutikasan, di ba? Ayaw mo palit na, kaya matimbangan na ang ilahang sublan sa kanang timbang mga higala, walay buslot, na di bungot-bungot na. Ako, nag-istorya lang ko. Base sa ako apong mga nahibawan. Para ma-aware po mo ba? Kaya karang panahon na, kinahanglan, vigilant ta. Kaya halos ito ang mga transaction ng mga kaigsunan, bagway pa lang, suspect na. Tungol sa panahon. Na-influensyahan mga higala sa panahon. Paita. Maning kamot yung diskarte. Labi na ka ng mahal kayo ng isda, mahal kayo ng prutas. Di yung katsupio na ng timbangan. Ang relo, ilisda na. No? Ang spring, ilisda na nila katupating humuka. Nadali kayo maabot o kwa, bisagaan ra ang timbang. Bugat siya mga higala, kay ang spring, gamay, ang nipis. Muna bungot din ha. May tanawon yun, niabot yun o 20 kilos, 10 kilos, niabot yun siya. Pero timbangan sa laing timbangan. Diba? Pati nakuha mga higala. O di pa rin siya. Muna dula. Mga po na matikasan yung gas station. Dili mga higala pa ito. Dili mo tubil ng tag 1 liter, 1.5. Kaya ang rason, mawas ko no. Lami kayo yun ba? Kung sa pag-awas, nga 1 liter kung palit, imor magkuntubilan o 700 ml. Di ko na makaawas kung sublanan kay 1 liter 1. Kabalo ka, kung sublanan ng 1 liter sa soft drinks, naman na siya allowance. Asa magkapalit og soft drinks nga 1 liter unya ang sulod may gala, hantod yun dito level stansan. Di ka nakita diarag yun na sa liog-liog mga higala kutob. Anang botelya sa soft drinks, ang 1 liter. Takso na nimo, 1 liter yun na siya. Di man yun na siya yung nga mapuno kayo. Pero kung paistorya na nimo mga pamboy niya, kay may briefing silang manager,
Ha? Ayaw gina yung tubili ng matagawan liter, ha? Kay basin ogal. Ispay na sa DOA, gikalibrit nga to, adaling tikasan na to nga kuan. Masin na to diri. Mabulabog ta, magkakaso ta ni, basing manarang ka ta ini. Wala naging may sweldo. Oh. Hadlok po na mga gala, mga pamboy mo na nga pag, asisulan na ni mo, sir. Paggawas na kag 1 liter, ay, dili mi pwede ana, sir. Kaya basi mo awas niya na diri, sir. Madisgrasya ning amo adiring istasyon. Dagal kay galibay mga igala, mga panuwak dagko. Oh? Only to find out nga, nahimo lang silang evasive with the instruction sila mga manager kay mahadlok o mahibawaan ang kamaturan nga ang usa nila ka litro 700 ml lang diay. Maunay bungot din ha mga kaigsunan. So ang pangutana na to aniron kay kanang tikasan mga igala. Nang tikas natural lamang gina. Sa makabinta lang. Babay na ang kailangan vigilanta. But over and above, naman tayo gobyerno na magbantay nila para may tabo, may galang tikas. Pangutana ron, asa naman napita din ha ang ato ang gobyerno? Asa naman napita rin ang gobyerno? Nagbantay pa ba ang gobyerno na ito aling matikasan ng mga negosyante? Kung kayo pagbantay mangyala, that is an obligation. What kind of obligation? It is an obligation to protect the public, to protect the citizen. Obo sa ito ang matakang balaod. Diba? That is an obligation. An obligation, mga igala, is different from power. Because an obligation, wala kay discretion din na. Whether or not you will do it or never. That is an obligation. That is an imposed obligation. Ngadto sa to ang mga public officials. While ang power, mga igala, na kay discretion to do or not to do it. That is a power. Pero kung maghisgot ang obligasyon, dili man imo gusto mga igala, imuhag yung himuon. Kaya obligasyon. Di ba basta obligasyon? Parang lang, di na yung kagusto sa mga asawa, kay mong asawa, wa na inipon, baho na kay baba. Saan ta man ang obligasyon, maginanimo sa imo ang asawa nga mo, dulog yung kasi imo ang asawa. Wa yung kay mahimo din na. Dili man na siya discretion. Kamu naminaw karon. Una-unaan na ninyo kayo. Ang pagdulog sa inyo ang banapod ng mga palahubog. Ay baba nga, sige lang, yarok anak mga igalang bahal. Nimaho na lang, di na ka maka-identify kung baba pa ba si mo ang bana o unidoro na. Unidoro na. Kaya pala-paliho nagbaho, sige lang. Tunga ba ng bahal? Wala kayo mga mo diya, bilog ka, kaya obligasyon man na nimo nga, bilugan na nimo, imuhang bana, kaya mo man na ipagkaslan. Diba? Anara na. Basta obligasyon, wa kay discretion din na. But to do it, comply it. Comply. Imo nang i-comply. Pero kung power, naa kay discretion. Ako may gamhana no, di sa ko mo kuan. Dili sa ko mo himuan na. Ako may masunod. Di ba? That's power, mga kaigsuunan. Karon taon, kaming Tolpo Brothers, labi na ni Rapi Tolpo na issue na pod karon. Ato ni mga higala rat sa dahon, manamang ani pipila ka mga pahinumdom.
Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately, Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Balik na may gala din sa Tabaraguyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio Davao. Doon na 42 minutos ang nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Oy? Nata day mga bag-ong programa day din sa 90.7 Love Radio. Hirid-hirid lang sa mo din ha. Kaya na mga i-introduce no nga mga bag-ong program. Aron nga mas nindot ug munindot pagyud no ato ang mga higalang mga programa yan so abangan now doon na 43 minutos ang nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Good morning again din ha kang John Lauron banati John mga walay kaluoy na sila. Roger Atis, good morning Roger. Tinuod yun na, shout out di ay ko sa ako ang pag-umangkon nga si Ruby Atis. Birthday niya ugma puhon. Ika-60. Uy, pag-umangkon na niya 60. Kanunay gyud siya naminaw sa imuhang programa. Diya sa may anunang Igakos. Island Garden City of Samal. Good morning din ha. Dagan kong mga amigo diya sa anunang sa Samal. Oo, dagang kong amigo din na. Kagawad din ni Pebinito. Maing buntag po dinawad. Oo, maraghayahay karon wad kay way eleksyon. Way gasto. Oo, okay kay way eleksyon, way gasto. Doon na may galay 44 minutos suman ang alas 7 sa buntag. Dalitaning mga Tolfo Brothers nga borag nahimo na mga higalang 360 degrees. Unsa lang 360 degrees dyan? Ang gilauman sa mga tao kaniadto nga mamahimong fiscalizer sa mga isyu ang mga tulfo. No? Kay perti kayo ba mga higala mabagi-bi din na sila ang mga programa. Giingon nga human rights fighter ang mga tulfo, mga kaigsuunan kay mudapi gud kuno. Sa mga dinaog-daog pero di ay ang mga dinaog-daog gihimo raman di ay program content sa mga panuhak dagko. Gihimo rag program content. Para mo sikat lang ilang programa. Mga dinaog-daog nga naay mga gilok, interesting nga mga kaso o kasaysayan makaabot din na sa mga tulfo. Ginapahimoslan mga igala. Himuog ka ng katawanan, himuag drama-drama. Ay, nako. Karon sablay.
Si Erwin Tulfo, doon na 120 million campaign fund, why kaso? Kay nitilap sa lubot sa administrasyon mga kaigsunan. So, asa na ron ang imuha din ng paisog-isog as mong programa? Ha? Muingon pa mga igala nga andam siyang mo-resign kung mapamatud-an nga naay ang pangalan na sa flood control nga listahan. Di man na necessary nga ibutang ng asa makakita ka na mga illegal mga igala i-display ang ilahang kaugalingon. Ang mga illegalista usually will work kanang gitawag na ito covert operation including their personality. Dili yun na nila ipapantalya mga igala kung mahimo magamit pa ng ubang tao. Kabalo sila illegal. Di ba? Kasi ba illegalista mga igala din na magpagtang? Why illegalista nga magpagtang? Wa mga higalay naghimog binuang nga moangkon pod. Labi na og dako kayo nga atraso. Dako mga higalag penalty na nagpaabot once nga mapamatudan. Wala gyud. So kanang hagit-hagit ni Tulfo nga anda mo kanaog sa pwesto. Isa na itong tubag din ha. Ayaw na tatits kay butitik ang dako. Ayaw na tatits kay butitik ang dako. Kaya ang tinuod din ha, usa ni si Tulfo daw mga higala, matod pa sa mga report na nakabenepisyo gudaan ng flood control. Mao na usa din na siya sa mutabon. Karon siya na mga higala ang chairman sa Blue Ribbon Committee. Wala na pagtuki. Muna mayon siya, move on na ta, di na ta sige drill anang flood control. Move on na ta. Kuyawa. Move on na. Tuwa po iyang igsoon mga higalang sige lagpakyot ang panuwak. Na ang istorya sa kinabuhi gugma maabot na sa iyang programa pahimos lang po niya himuong content sa program. Kani si Rapi Tulfo nga ang anak mga higala mo birthday to sa Las Vegas mo gastong tag 4 million painom. Gisaway ron sa mga netizen. Unsa isyo dyan? Ang isyo niya why respeto sa impeachment the witness witness prosecution witness sa depensa. Ang disbursing officer mga igala ni VP Sara nga si Gina Acosta yang lang mga igala di mo walang daga mga tao nga wa ganahi kang Tulfo kaya nila pagtuo kang Tulfo buutan patinauron karon niguwas lang tinuod na kolor. Na-uncover na ang mga Tulfo. Labi na ni si Rapi Tulfo nga perte kayo mo dala mga higala o kaugalingon. Burag kinsa nga Diyos. Daghag mga asawang gibiyaan. Sigilag pangasawa mga higala. Kauman biyaan. Mantag mga asawa og naresolban ng iyahang una. Biyaan ra. Kailangan na nailain mga higalang gitipon-tipon. So, usay-isyo na, imoralidad. Dapat, imosang klaroho na imuhang usa. Una ka dito mo tapon sa lain kung di na yun mo magkasinamot. Labi na og ninyo pag yun mo. Because the state is also a party mga higala sa inyuhang kasal. That's why it is a special contract. Kung sumat-sumata ni mga asawa, kaya nagpakasal po ka dito lang asawa nga dagang kwarta, binuwang na. Di ba? Tinarong balik, trabaho ba yung tarong mga igala. Karon matubang sa kamera des programa, working siyang santo. Karon dito sa impeachment mga bay, bastos. Ngayon niya ang babae mga igala, stupido na, stupido. Wala, nireact ang mga netizen. Unsa ingon sa mga netizen? Gago madani si Rapi Tulfo. Unsa man na siya din ha. Judge na siya din ha. Umidya. Ngano muasta man siya kingunana nga ang iyaha din ang trabaho sa impeachment huwis man siya.
Dapat maminaw ra siya din na. Ug naay mga clarification mangutana, dili kay manghingan o di mao nganha sa mga testigos. Pag dili musugot sa iyang idea, iyangan lang mga igalag, stupido. Tarawa ra gud pagkahanggaw ang tawanan. So nigawas na tinuod nga kolor aning mga tulpo. Dapat di na gyud ni sila mga igala ibalik din ha sa Senado bisan sa Kongreso. Wa man ni mga pulos. Ha? Daghan man ni mga igala o mga transaksyon nga di kaya-aya. Oh, nagkaroon na nato may bawaan sa dihang nahimo na sila mga igalang mga politiko. Balo ka, kaning politics, wa yung kay matago din. Katapusang baho ni mo na may bawan. Di ba? Para na pitulpo, parte na din ka nag-asawa, biyaan ng asawa, kaya ng asawa tugain sa ibang lugar. Nakubikto mga igala ba ni Gusan eh. Bigame, o sabay mga atraso ani, libel. Nangabisto siya. Wapo Erwin Tulpo. Manugo pa sa mga bodyguard ni Salvi ko nga naglilibre siya malita-malita nga. Magpakuha po siyang uyab dito sa Shangri-La o sa Midas Hotel. Oh, niya iya ang pilian. Duha lang iya sa tulo. Ang usa, kato sa naghato, di mo na. Pinilian ko man na. Ako ay bayan na na. Why problema? Daghang kig malita, delivers ko Di ba? Talawar ko pagkahanggal ng tawanan. Pero talawar ni mos kamera mga igala. Mura og kinsa nga santo. Ataw-taw. Ato aning balikan. Malamang ipipila ka ba nga pahinindom. Everyone has the responsibility Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan Alas 7:53 na mga bahay. Kabalo ba mo nga samtang gakaidaran ta na matigdan usab natong ang kalahian sa atong lawas. Mao nga importante ang hustong pahulay, diet og vitamins. Daghan pa nato din nga patong-patong ang trabaho og responsibilidad. Mao nga usahay bisan gibati nga patong-patong pod. May na lang adunay Immune Pro Prime usa kini ka multivitamins nga adunay tukmang kombinasyon sa vitamin C, zinc ug karon 1,000 IU sa vitamin D3. Tabang kini aron nga suportahan ang immune system o makalikay sa vitamin D deficiency inubadan sa proper diet o exercise. Siyempre, samtang kakaidaran, mas gikinahanglan ang igong pag-atiman sa atong kaugalingon. Mag-Immune Pro Prime, your prime protected. Ascorbic acid plus zinc plus cholecalciferol is the generic name of Immune Pro Prime. If symptoms persist, consult your doctor. Balik ta magabay, takbo ang orasan, dura na 54 minutos. Kuman ang aras 7 sa bundag. Ay, kumusta naman na dito ang lalay sa Lonspuan, ha? Nagharaba din hang, kuan? Nagpasalon din ha. Oo. Si Cheryl Alvaradijo, ha? Mga fans din ha, ng mga dispatcher. O, din ha, siya mo'y tigupit siguro din ha, ng mga dispatcher. Ha? Walay number 1 suki ni Lalay
Salon, Cheryl Albaladiho. Oo. Doon na mga higala 55 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Atong balikan. Kaning mga tulpo ba? Nga mga dagway, mga higala din ha sa ilahang mga programa tubangan sa kamera. Mura na yung mga santo. Murag mga hero, mga kaigsuunan. Nga ka na bang may mundang panan sa mga dinaog-daog. Karon na bulgar na hinuon mga higala nga mao ni kinaiya ni mga tulpo dahil wala ni klaro dahil mga bastos dahil ni. Ha? O programa pag anti-corruption drive kauman sablay man po di ayos corruption ang mga panawa. Kamo, mabuto pa maning mga tulpo mga higala pag abot sa panahon? Ha? Wa naman ni klaro ng mga tawanan eh. Ako na frustrate ko as a citizen. Why? Labi na, kita mga higala, pareho po sila, media practitioner. No? Kaya bang naagid by heart sa tuwa ba? Kaya bang may istorya kita kung sa'y tinuod, muhimo po taugod siya dapat. Karon, nausa naman eh. Senator Judge, mahingala mga higala at estupido sa witness. Wa ka ba siyang trabaho? Daw, pamati, media siya nga komentaryo mga kaigsunan. Kung wala na, ayaw na pag senador, ayaw na pag politician. Focus ka na lang din na sa imuhang sige paghilabot anang mga relasyon din ha sa mga Pilipino. Ewa kaya nga may mo senador kung yun na ang imuha ugali. Actually, daghang mga Pilipino, mga higala ang na-frustrate aning mga tulfo. Siya pagtuo, mo ni may mong fiscalizer sa mga isyo. Consider batok mga higala sa katiwalian. Consider batok sa corruption. Consider mga higala alang sa kaayuhan o katarungan. Pero naunsa naman eh. Ha? Wa naman ni magkadimao. Irwin tulpo, sablay-sablay na po rin ang flood control. Tapay 120 billion mga higala nga donation amot. Unsay ni tabuhan na. Wa may kaso ng ombudsman. Si Marcolita nga 75 milyones lang na ay kaso. Plunder. Nanawara ko. Ha? Wala na mga higala magka dimao. Dili ba? Akong sublion. Daghang misalig. Daghang naglaom. Nga doon ay dako matabang ng mga tulfo din sa gobyerno nga kurap. Ha? Ang una-una mga mga tao, atong butangan din mga tulfo, doon yung kabuk. Kay kurap na kayo na ito ang gobyerno para maunda ng korupsyon. Uy, unsa may nahitabo. Nga nakaon man ang mga tulfo, mga higala sa mga kurap, nahimo naman pong kurap. Or kurap lang gina silang daan mga higala. Ilaha lang ginagamit nga taming ang ilahang mga programa para dili mabistuhan ang ilahang pagkakurap. I mean, nangutan na lang. So, karon kay public official sila. They open up the floodgate mga higala for criticism. At yung una, sila ang nagapang-criticize. But because they are now public official, they open up the floodgate for criticism mga higala. Because they cannot be subject or public scrutiny mga bay. Criticism. Public official ka naman. Diba? Sa public official ka, wala na. Ang imuhang right to privacy mga bay, nag-reduce na. Because you can now be subject to public criticism because you are now a public official. Di ka pwede magpasuko-suko kay public official ka naman. Ang imuhang right to privacy because you are a public official, public employee, are now reduced
mga higala compared to private individual. So, mao na yung mitabo. Ang ato lang, tungod kay daghan kay mga Pilipino nag-ekspektar ani mga tulpo nga dako matabang sa kurap nga gobyerno. Pero sa man, nakaon man sa kurap mga higala. Ha? Unya mo hasta wala gyud batasan, kita lang gyud nimo ang tinuod mga igalang ugali aning mga tulpo. Ha? To apoy suon pod, bindalo pod. Ha? Sige lang order og uyab tos midas og dito sa Shangri-La. Pinagduha pa gyud, sige dili patabang ni si senador patabang. Sige patabang dili tagduha ka uyab. Yami baka na no kana magpatabang og duha ka uyab. Abot ni si Juvenal Borjos. Kay pambansang chick boy naman daw ni siya. Naka-experience na siya na magpatabang og duha ka uyab. Oh, kay maugo daw na hinabuangan na ng iruling tulpo ba magpatabang og duha ka uyab. Kuha tos midas, kuha dito Shangri-La. Ayaw na tuwan. Marines nga iyang ipangsugo. Milyon na, nakatisting na kaning nagpatabang ka. Nagpatabang og 5 dyan, nakatisting 2, wala pa. 5 nakatisting na. Oh, 5 ka kumingking. Tabang og 5 ka kumingking, kumagko, yung tuturo, o kung sa paninguban, ring finger, middle finger, ha? Nagpatabang 5 sila. Oh. Pastilan. Na mapakunwari na ang mga tuplok, Kuya John. Mapagkunwari. Oy, Jeril Rupinta. Good morning din na. Sana si Jeril ron. Kuya ni si Jeril kaya musod anig timbura mga igala. Musod ang timbura. Ang kanon humay, ang sudan mais. Okay lang. Importante lamian mo kaon. Unsa man nagpatabang og laba? Patabang og laba. O gali na. Frustration ang giabot sa mga Pilipino ining mga tulfo. Wala na gid. Wa na udhi mga igala mga Pilipino. Gikan sa issues moralidad ngadtos legalidad mga igala, wa kay maasahan aning mga tulfo. Mayroon ni anang tabang-tabang sila ang programa, kay kanilang programa na man ay budget ang mga sponsor. Nya himuong kag content. Ang imo mga parinting nga nakakita mga tawa sa imuha kay gihimo kag katawanan ani mga tulfo silang programa. Di ba? Ultimo relasyon. Relasyon sa mga nag-uyab. Relasyon sa mga nagkumaring kumpare, relasyon sa mag-asawa. Pakialaman sa usawan ani mga tulfo mga igala. Kanang love life nimo paring noni pero umabot na dito kang tulpo na himuon ng content programa himuon ng content. Ayaw ko nagipabot kang tulpo ng imuhang kuan imuhang kining kahimtang sa relasyon. Himuon ng content tulpo ba mahimo yung kang katawanan. Naman na ilaha din na para ma-entertain ang ilaha, mga viewers, mga listener. Diba? Magpaisog-isog. Kaman, sige, bugal-bugalan mga igala, mga niduol sila nga, patabang, reklamo, muog katawanan. Diba? Ako, advice lang niya ako, paring nuni, pero ayaw ko kiduol na kang tulpo ng imuhang kuan, problema sa imuhang love life. Kaya himo yun ang katawanan ba? May pag-iduol na niyo mo sa kuha. Imo lang ihong-hong sa kuha kay mo advice pa ko sa imo ha. Advice ha? Kana bang advice ra ba? Delikado na. Nang mag-away mo sumbana niya, magpa-advise ka kumpare, patay ko gali.
Ha? Masyumuyan kagyo ni Parigod. Kaysa tumuyan na, mingon na siya pare, balos ta si mo ba na? Balos ta kang pare. Ha? Mads, balos ta. Balos to na. Ito na. Hitabo na ang binalsanay mga higala. Delikado. Kaya mga lalaki nga, mahilig kayo mo entertain anang naay problema nga babae, kana. Wa yun ay laing tumong mga higala. Wa yun ay laing tumong. Ana. Wala na, naghakay mga media, mga higala, na ay mga muduol silang mga problema niya, tanaw gani nga gwapa-gwapa gani, o na kwarta, kwaon na yun ng cellphone number na yun, niya, tawag-tawagan na yun, ma'am, kumusta naman tayo mga problema nga imuhang gidulog diri sa kuha, ma'am, mga media po niya na nabiskarte. Ako kadiskartihon kay kung yun na ba, pero ginapungan na yun ako. Bingon din, ma'am. Musta man tayo mong problema, ma'am? Oo. Kay, tabangan ta ka ito mong problema, ma'am. Tabangan, labinag ka ng single, ma'am. Unya, gikan pa sa Japan. Mura gihipa mga higala ang dagway. Kay daghan kayong mga gold. Japanese pa yun ang gold. Jamingon na yun, sa kanang media. Ang kurman. Paan na yun na cellphone number. Suguon na yung gwardya. Guard. Gawasan na, kuha cellphone number. Kuha cellphone number. Kaya ula, man on air mga yung cellphone number. Yung mga maminaw nga, oy, unsa man na. Boss, pildi maglagot. Ma'am Janet, disbursing officer. Gina man to. Parang John, wag yun siya makuha na info. Sa imuha na lang ko pa-advise kay maka red horse pata. Ingon si paring Noni pero bitaw, red horse lang may problema. Why problema paring Noni? Basta mo istorya lang yung gastinood sa ko Anyway, di man na ito himuog content sa itong program. Di na ito himuog content sa ito aga program. Bitaw, na kaya mga media, daghan din nang nagdayon mga igala tungod ng advice. Kaya po mga ulitaong guwang, mo po nang ila advice at to video okihan. Nya, kahuman, ito yung mga babae po, nga mga tahay po, mo kanta-kanta niya. Kaman iya, din ang advice dayon nga, gwapo kay kagtingog, pero dapat taas-taasan ginanin mo. Kuya, huwag advice, sa ulitaong guwang. Gwapo kay kagtingog, buo kay kagtingog, ingenious kay kagtingog. Pero yung tingog ba? Taas-taasan ni mo gamay. Wala po korek nga higala. Unyag mo ipakantahon, murag baka mga higala, perting syagit. Ay, lako. Karang advice lagi mo gini, magdamay higala, busit yun. Bantay mo na, karang advice. Kaya daghang mga biktima na mga higala. Pero na ba mga babae nga magtuon-tuyog yung pa-advice kaya nangita po mga higala sparring partner po. Kinabuhi. Di ba? Magpa-advice ng tagaan na ni mo advice, di pa mulakaw. Kung di pa man ka mulakaw, human naman kong hatag og advice sa mo ha. Kanang, di lang ko ganahan pa mo pauli. I am lonely and alone. Wala dayon mo. So, ang butakal po nga lalaki, labi nagmidyaman, maingon po dayon nga, mao ba? Kuanday ka? Lonely and alone? Sige, kanang kuyog-kuyog taon niya. May galit trabaho. Labi na ning mga teknisyan. Ay, nako po. Taon-taon. Balik taon naman, pipilag ka mga painong.
Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik tayo gala din sa panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio Davao. Oy, kuan, happy homecoming sa ato ang amigo kauban kan yung mga igalang si kuan Stephen Manangan. Nanawag siya sa kuha gabi naadaw ron siya diri sa Davao City. Dito naman yung nakabase sa Washington. Washington DC. Iyahang pamilya og siya. Bakasyon lang dire kay gimingaw siguro. Morning si Moa dia step. Stephen Manangan. Alright, doon na 12 minutos. Human ang alas 8 sa buntag og ato ang idol dia si kuan KBP Davao City Chairman Roy Johnson. Si Roy Johnson. Mao gyud ni nagdala sa kuha aning trabaho aning mga higala. Adto pang 1995 diya sa UMBN. Wa tatahaning trabaho aning wala na si Roy Johnson. Dako kog utang kabubuton ana. Kay mao gyud na naggalgal sa kuha aning trabaho ani aning broadcast. Good morning din na sir. Doon na 13 minutos, suman ang alas 8 buntag. Dini Sarti, good morning. Si Jojo Inrina, unya na po siya ipag-greet kaya nag-celebrate din na sa Mati, si Romel Quison. Romel Quison, happy birthday sa imuha din na. Alright, dalita mga igala, ining kuan, istorya nga nangutana na ron ang presiding officer sa impeachment court, Senador Chis Escudero, nga sige ginamention na sa prosecution sila chika nga maoy gitagaan sa disbursing officer sa OVP, Office of the Vice President, sa 125 million. Nganong dili na ninyo ipresentar na si Colonel Chika? Nangutana ron si Escudero. Nagsige mag-mention na ng Colonel Chika, ang head sa Vice Presidential Security Group ni VP Sara kaniadto. Na mao'y gitagaan sa disbursing officer mga igala nga si Gina Acosta sa 125 million ni VP Sara. May nidawat. Ngayon dili na ninyo ipresentar. Nangutanas si Escudero kang kaning Jerville Luistro mga kaigsunan. Nalo ka, nga dili siya gusto nga ipresentar na si Colonel Chika. Apil magkana din na sa istorya. Na ay mga butang nga ginalikayan ang prosecution kuno, mga bay. Ilongdad na dili nila pwede mapresentar sila Chika. Kay mga ipit sila, mga bay. Kaya una nga istorya ni Gina Acosta, kanhi disbursing officer mga bay ni VP Sara, nga walay ni paingon sa bulsa. Witness ni sa prosecution. Si Acosta.
Nag-ingon siya Costa, munang deklara siya nga hostile witness. Okay, ang iyahang ipanulti, pabor nga to spikas, hostile witness. So, ang iyahang mga igalang istorya, walay ni paingon anang punduha 125 million ngadto sa vice presidenteng account. Ang ingon ni Gina Acosta, ang 125 million nagasto sa intelligence monitoring nila Chika. Nagasto o ni BP Sara sa mga pagkaon, medisina o sa iyahang pamiliti. Transpo niya sa iyahang mga biyahe around the Philippines. Nabisag 5 centavos, why ni payon sa vice presidente. Now, kung ipresentar na sila Chika, mo corroborate mga igala ang statement ni Colonel Chika sa istorya ni Gina Acosta na wag yun manghilabot si VP Sara anang kwartahan na gipasangil sa iya sa prosecution. Mas mulig-on lang ang theory mga bay. Ha? Nagisugdan karon ni Gina Acosta nga si VP Sara wala gyud atras. So therefore dapat i-dismiss na mga higala ng kasuhan. Mao na ilahag gili kayan. Sige lang nag-mention anang Colonel Chika nga pangalan pero dili nila mapresentar. Dili nila mapasupina mga higala kay once mapasupina mo appear din ha sa impeachment trial. Pag mo appear na din ha mo istorya na sa tinuod. Ha? Mo corroborate ang iyang istorya sa istorya ni Gina Acosta kaning disbursing officer ni VP Sara nga tinuod yun ay nga wag yun mangawkaw si VP Sara anang ipasangil nga 125 million. Mo na ilahang ginalikayan. Diba? Mo presentar ka man lang ang witness. Kauman mo paligon against your interest. Adili na lang ko. Bura ko naunay ko galingong tari. Diba? Burat nagtuslok sa tuwang lubot anong trabahoan. Mo na nga, di nila mapresentar si Colonel Lachika. Kaya ang pagpresentar kang Colonel Lachika, magpalig-on lamang hinuon sa testimonya ni Gina Acosta na wala manghilabot si BP Sara anang kwartahan na dili na tinuod ng naisgutan nga mga pasangil. Mauna din ha ang isyo ha. Karon taon-taon. Balik pa ta mga kaigsunan man lamang ipipila ka baga pahinumdom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90 point. Balik na mga bahay, din sa Paraguyog sa programa Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio Davao. Good morning din na kang Christine Ampolokyo. Diya dapitas Bakakuwa Village, Kabantian. Si Ma'am Susan Gadiani, good morning. Ma'am Merefidi Polpol o si Ma'am Ellen Canvas. Mayong buntag sa tanang mga ka-ISM. Mga kaungo, mayong buntag natong tanan. Ayan.
Unsa man ni? Okay. No problem. Si Mamo Barcelona, good morning din ha. Ma'am Bingtan again, good morning po. Para di magmahay. Alright, doon na 21 minutos, suman ang alas 8 morning. Now, apasumpay sa to ang naisgutan mga higala nga nganong dili mapresentar-presentar. Sige lag i-mention ng pangalan nga Kernel Chica kanhiya head no sa security group ni VP Sara apil kuno nga may dawat mga higala sa 125 million gikan kang Gina Acosta na disbursing officer. Wa naman dito sa kalibutan si Gina Lopez, idol ta pud to kay environmentalist nito. Nanong dili na nyo mapresentar ana si Chis Escudero. Ngadto kang Jervil Luistro. Wa mo tubag. Dapat ipresentar na. Kaya namin so man na dali nga apil siya sa transaksyon. Siya tagaan sa disbursing officer anang sapi nga giingong kuan. Di paingon kang Inday Sara. Dili mga higala dili mapatawag-tawag, di nila gusto mapresentar si Kernela Chica kaya again mapalig-on mga higala ang theory nga wala gyud na mapaingon ng kwartaha kang BP Sara bisag 5 centavos. Mo corroborate naman itong istorya ni La Chica karon sa kang Gina Acosta. Di ba? Nagingan lang mga igalag stupid ni Rapi Tulpo. Kaya di mo sugot sa iyahang gusto mga igali pabuhat. Tanawa na good. Ay hinungdan ni senadora ni. So, kung ipresentar mo niya si Kernel Raymond La Chica, mo mention na mga igala nga, yes, ako ang nagkuha kay mo ni Mona. Pero never to ni paingon sa kang BP Sara ang tanan di gasto sa intelligence monitoring aning mga nag-ihok speakers o niya uban panghatag pagkaon medisina uban pa. So papaligo ng theory na huwag si hindi makakomit anang ilahang article of impeachment. Mapurnada ang plano mga kaigsunan. That's why, dili pwede nga ipresentar si Kernel La Chica mga higala. Ilahan ng ginalikayan. Kaya siyempre, pag mapresentar, ilahan ng witness, ikaw examine na rin sa depensa. Ang depensa, mo lead na mga higala o istorya nga, yun na. Therefore, the Vice President did not receive any single cents from that 125 million confidential fund. Yes, Your Honor. Yes, Attorney. So, therefore, we can conclude na wala nang impeachment niya. Butang-butang na sa mga congressman nga tilap lumot sa Malacanang. Maawag na. So, dismiss. Di ba? So, dili na nila ipresentar. Because the witness is or might testify against the prosecution mga kaigsuonan. Di na lang para sureball nga di ta madisgrasya. Di Vinagracia Barcelona. Wag pangalan na ni. Good morning po din ha. No? Muna nga di basta-basta mga kaigsuunan magpresentar ka. Kay na-tendency yun nga kanang imuhang testigo nimo mo variable na. Patay ka. Maulawan na ka. Actually wala na. To apoy ligutan mga gala, Armando ligutan si Mr. Lipstick and Mr. Makeup. Ingon pa siya. Kinahanglan daw ang konstitusyon daw wala daw mag-istorya ng 16. Wala lagi mag-istorya og 16. Pero kung sa inyo dahil sa Batakang Balaod, 2/3 of all the senators. So that is an indirect saying of 16. Because the 2/3 of all senators is 16.
Pila man ay tutor sa buong senators because we have only 24 senators. Ang ato ang senator, dili man mga igala 25, di man 26, di man 27, 28, 29. 24 naman na sila. Diba? 2/3 of all senators. Kung sumabot pa sa bota na, 16, di ba? Kauban na siya sa 1 + 1 = 2. Pagkahanggaw po ng abogaduha, mga igala. Gusto mo palusot, pero pisat gapon? Oh? Kay, di nila kubiktohon, kay patamblingo na nilang magsumbiyar, luring ligarda, ipiton, para maabot ko sila 16. Pero sa akong naman di man yun. Ato ni manibrahon. Ya, napa sa example. O, kung 24 ang senator. O niya, makras daw ang aeroplano na nagsakay ang pila to? Pulo ka senador. Di 40 na lang. So, dapat 40. Pamatya sa nang ubang mga senador nila aron matuman ang imong gusto pagkahanggaw nga abogaduha. Oh? Kung mo na imo ang theory nimo, patya sa nang uban din ha nga mga senador nga way pulos para pwede nang imuhang idea nga ubos na to sa 16 ang threshold mga higala for the conviction of the Vice President. Diba? Ang tubuhay pa na sila, yan ang senators. Sa panag nagtago-tago na sila si Bato de la Rosa, senador man gyapon na. Naaman gyapon nila ang opisina, naaman gyapon nila mga staff nila. So senador sila, 24 yun ang senador, ang 2/3 na is 16. Kung gusto ka, na maubos na sa 16 ang threshold, hala, pamatya na din ang mga senador nga naa din na sa minority, sa majority, kanang gitawag nilang Malacanang senators. Depensa sa interest Malacanang. Basta mapwede nang imuhang ideya nga ikonhod pa sa 16 ang requirements for the conviction of the Vice President. Pwede na. Mamatay ng ubang mga senador diya sumbako. Pwede na 16. Di na mag-isa makaabot ng 24. Diba? Patyan sila din na upulo, di 14. Kinsa po ka din na, no? O tagaan mo chance, kinsa inyong gusto din na patyon. Pili-pili lang mo. Diba? Edgar Gajani sa may mulig. Good morning din na, Dinis Sarti. Maayong aga. So mauna mga igala, ang ingon niligutan pagkaway klaro ng abogaduhan mayroon ni siya papulahay o ngabil o dagway mga bay kurang na ichan sa mula alright move ta mga igala aning isyo nga pagpahilom sa flood control mao na pinaka main agenda. Pahilo mo ng flood control. Tungod kay dinha sila mga priso. Dapat karon pa lang naapas pusto ang administrasyon patio na ng isyu sa flood control. Ang second din ha, which is mas bugat pa sa first, kanang maimong presidente si Inday. Kaya kung maimo presidente si Inday, maimo ni mga igalang instrumento or triggering device ang kontrobersiya aning flood control. O delikado sila ng mga priso. So, karon silent ang flood control, demolish Inday Sara. Mao na pinaka-agenda din ha, mga kaigsunan. Kaya kung magaling ko na sindes Malacanang, kamanaa pag yun na mga igalang issues flood control, so wala doon ang investigaya. And the investigation, mga igala, shall be without fear and favor. Linya ni Roger Balanza, akong amigo. Mabisto din sila, mga priso sila. O na, habang maaga pa, patio na mga higala ng issues sa flood control. Aba na ay problema. O si problema na dyan.
matag na ay kining monsoon mga kaigsuonan bagyo. Dili man gyud mawala sa panumduman sa mga Pilipino kung giunsa nila mga higala pagdaot ang atoang panudlanan. No? So tungod kay nagabaha, mauta na mga tao, asa naman atong flood control? Di mahinumduman, ma-recapitulate na pod mga higala ang flood control ni Congressman. So di na sila maka-eskapo. Ha? Di na sila maka-eskapo. Kaya, baha. Kinaiyahan na mismo may nagbulgar na way flood control. Diba? Doon naman mga higala kalabira. Pero gatong giadto dito sa norte, dito sa Luzon, ni DPWH Secretary Vince Dizon, dili daw ghost project nga poste lang sa building mga higala ang natuman. Oh, nahuman na lang ang term, calendar days, nahuman na lang para humanon siya. Hangtod karon wa pa mahuman. Ang tungtungan ng rasposte mga higala mo inahuman. Panawara na. Tungtungan ng rasposte mo naman. Pagkatalos business na hindi ito ghost project, meron man tayong nakikita na poste. Kinapusan talaga sa budget. Kinapos sa budget. Ipapatapos natin ito. Nga naman, kay kang Sandro Marcos man di ay. Bahag ang ikog ni Vince Dizon mga higala pag Sandro Marcos, ha? Basig maibot siya das DP way oras, wa pa siya makatigom. Maibot sa DP in town, wa pa makatigom mga bay. Si Kuan. Kining unsan ni? Vince Dizon. Shout out Mulig Turil. There's Sir Edgar Gadiani. Thank you so much. So mao na mga kaigsuunan ang dako nga problema karon. No? Daghan kaayo wala project na ghost wagi kita. Igo lagi groundbreaking mga igala, butang-butang din nag-charge for calendar days. Ang tod karon sobra na sa laps. Wa paghihapon ang project. Muna nga, ang ilahang team song, matag ulan, mahinumduman mga higala. Muna di makalimtaw sa pagkalimot ni mo na matag ulan, magbaha. Flood control, mandayo pangitaon sa mga tao. Matag ulan, mahinumduman, ang project, nga wa mahuman, matag ulan, mahinumduman, ang ghost project ni Congressman. Bisa pag inyo na pailumon si BP Sara, apan ang kinaiyahan, kanunay mag-remind sa mga Pilipino nga there is, sometimes there was a project named flood control. Pero gibinuangan sa mga congressman, mao nang hangtod karon padayon tanggibahaan. Mo na mamahimo mga higala nga kuan. Ingno nato og sumsuman sa mga tao. Bili lang karon ng relasyon. Nanto pa sa musunod ng relasyon. West! Doon na pag mga disgrasya sa mga pagbaha mga higala. Tungod kay gisinampangkong ang pundo sa flood control that will keep on reminding them unsa ka kurap ni mga higalang administrasyon ni Bongbong Marcos. Ahora, mga nanaway, Paulo Ortiga, nagsaway-saway mga higala kang sa Davao City. Bini Abante, la Gigi Suarez. Unsa laro, nangabis.
Nabisa sa inyo ang lugar. Dagko kayo mag-budget sa flood control pero gibahagya po. Oh? May Pandabaw City. Since 2022, wala na budget mga higala. Na may mga pagba, pero normal na lang. Kay sukad pa man na kanyang to. Inyo pa si Yorme, dili tungod kay pastor na si Abante, okay na siya, wala na siya mga binuang gitaguan. Damo na naghanag binuang taguan, kaya gamang muto sa iya, nga wa siya binuang kay pastor man siya. Unsa ka ni nga pastor? Dili ko makibamalit og halos patos mga bay. Asig pastor ni nga pastor Jack mga kaigsunan. Oh? Tanawa na. Ha? Kaya, sige, criticize sa Davao City. Mauna. Karoon lang yung distrito mga igala. Di baha. Di gano'n din na rin ba? Baha yung mga bayan ng lutaw ang mga sakinan na nagparking. Pamisahin na lang na ni Abante. Walang dili tanan. Ha? Nga nagsuot mga higala o saan ang suot nga matubang ikas Ginoo kaniadto maayo daghan diyang gasuot-suot mga kaigsuonan o sutana din ang tawagan daghag tinaguan nga kabuang because they are the persons mga higala usually can easily hide their secrets. Illegal and immoral, both secrets. They can easily hide. They can easily conceal it. Nga naman, because of the trust and confidence of their members and the people tungod kay alagad sila sa Ginoo. Dali ra kayo sila manglingla. Awar ko nagmanguyab between ang kini mga higalang mga bulangiro, kini mga sugaron, o sa kini mga higalang pastor, mas dali mga higalang, labi na sa mga profesional, mas dali sugton din ang pastor. Kaya masulti man din ang pinahanay mga higala. Pinahanay dayon, kauman advice dayon, mulitok na yung sitas mga bahay sa Biblia. At Sop Boulevard ang naminaw. Ikaw, tambay ka, manguyab ka. Ingnon na kasulabay nga, di manggay ka kabuhi sa imong kaugalingon, karon mangagni pa ka sa kuaw subang tao nga imo ang buhi o, nabuang naman siguro ka. May istorya sa mga hariya. Outside ba galang, balik ka man na magpila ka ba nga, pahinindom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic.
When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik tabay gala din sa paragkuyo sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio Davao. Doon na 41 minutos. Human ang ika alas 8 buntag. Good morning din na kang Ma'am Elsa Bentulan. Good day. Patya ng mga tiguang kay Ulayani na. Ayaw po. Nestor Sonico. Good morning, June. Always yung kunaminaw. Issues Masa. Shout out ko ni Oscar diha sa Tagluno og kag Rini sa Daliao. Salamat kaayo. Rini Pibinito siguro ni. No, Roel Arais, good morning. June Taxi Aliana, Roel Arais June, kusog June ang 90.7 Aliana Taxi. Oy, salamat kaayo. Pariho ra nang mag-amahang Villanueva ug Abante, mga pastor. Mao gani. Kana si Abante yawa na kay si BP iya ginasisi anang baha sa ilaha. Naaman din ay 2 billion nga budget na si Abante ingon si Yorme. Nya nga nung gibaha pag-ayo ang iyahang distrito. Yan. Mao na mga igalay pangutana karon nga nagtangag mga igalag na kung ganti. Unsay nahitabo sa kining 2 billion ni Bini Abante nga flood control. Unsay nahitabo? Wa mga igalay nahitabo. Di baha. Mayroon magbaha kagamay, dako kayong baha. Maingon nila, nagaba-gabaan na sila. Anang ilahang trabaho, mga kaigsunan. Well, doon na ay 43 minutos human ang alas 8 buntag. So much ini mga bay. Sibog tagamay, kaning istorya mahitungod sa leadership fund ni Miguel Subiri. Planong ibasura na pod mga higala ni Buying Rimulya diya sa ombudsman. Imatod pa mga higala ni Rimulya, kulang kuno ang mga ebidensya. O sa mga leadership fund, mao ni mga higala ang pork barrel sa mga senador. Tag 500 million sila mga bay na ay mga committee ba. Ang chairman, 1 billion matag usa. Yaya sa mga kagwang. Ato lang panahon ni Subiri sa siya ang Senate President. Nang hatag siya mga bay og pundo siya mga kapwa senador. Media million kung chairman cash committee ba 1 ila ba to? Media I mean 500 million. 500 million ang ihatag ni Subiri sa mga senador. Pag chairman ka, 1 billion ang budget sa imuha. Yaya no? Ayahay kayo mga senador? Kano, i-investigahan sa ombudsman, day mga ebidensya. Muna nga i-drop. Kaya si Subiri, nagtumbling naman ang mga higala. Pro-admin naman na ron siya. So, bisan pa og kanang yaha mga higalang tawag na ito binlan. Yan kaugalingon o gamay. Okay, gihapon na kaayo. Pero na, 2 billion botangin mo o bilin lang siya mga 100 million. Wala.
Kapalit na siya banti sa iya ang paborito kay sapatos nga malon. No? Well, hindi ka mga banti, sapatos ko nga mahalon, yan na irilo. Ha? So-suotan na yun, dako kayong cross, mga igalang, kining kwintas. Yawa, no? Wala, gumlagom nagnaw ni si Bini Abanti mga bay. Kaya bisto na ron sa ni Mayor anang iyahang mga trabaho. O nga, wala klaro ba? Yan yung na kadako ang baha, asa na yung flood control. Bilyones man ang ilang flood control. Unom na sila mga igala ka mga congressman din ha sa sentro sa Emilia. Karon naibawaan nga dako kayo pondo why na himo kagiba mangyapon wala dapat imbestigahon ni Vince Diso na mayon ana dili kasi balik-balik bis Davao sige pangitaw unsay kitaan kana sureball anyway taw-taw na balik pa ta mga kaigsunan malaman pipila ka mga pahinomdom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared.
Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik tayo mga bahay, dito sa Palagkuyo sa programa Isyu sa Masas 90.7 Love Radio Davao. Ang tanga 52 minutos na human alas 8 sa buntag. Aritalig istorya mga igala nga ni usad na kuno ang impeachment complaint bato kang Presidente Bongbong Marcos dinha sa Committee on Justice sa Kongreso. Ilang kuban sa 46 ka mga kongresista isip nagpaluyo mga igala sa nesgutang lakang ang mga ground mga bahay adunay koneksyon sa pagdala kang Tatay Digong ngadto sa dahig the Netherlands. Issue mga higala sa korupsyon, labi na flood control program mga bay. So duha ni ka article of impeachment ambot asa ni mga higala kutob ay kuan kining bora oga klaro naman kaayo ni daghag na himong kalapasan mga higala ang presidente. Kaso lang, dili pwede paila ni mo kaso sa ombudsman going to Sandigang Bayan unless matanggal siya. May kaso po ni BP Sara. Di siya basta-basta maigala makasuhan o kriminal tungkol kay presidente siya. Closed with immunity. Di pa siya pwede na ay prohibition mga higala sa pag-file o kaso anang mga impeachable officers na ay mga limitations lagi set up. So sa laktod naa ni sa proseso nga wait and see. Kaya kabalo naman tamay gala mga congressman o wartahay ng ginandag ko. Di na mo ilutan o kwarta, di po na mo kuyo semua, di po na mo boto sa mga. Dirita, kaya daghan mata diri, daghan talig na kwarta po. Magpahiro-hiro tarong panahon na wagit. Lisod kayo. So tungod kay agato presidente nagatubang na naroon og article of impeachment pero moagi pa rin taas na proseso may gala mo agi pa ni og sana murag plenaryo kuan na sa papayag sa kuda, wala ng presidente payag mo, totally, kung matanggal na. Diba, tawa, i-dismiss na ni Remulla on that very ground, ng non-suability clause mga bay. Di pwede mo demanda kung sa ka-impeachable officer unless and until he was already removed from office. Or the act itself becomes kiniga constitutional mga bay. Di ba? Unconstitutional na. Kaya ang imong sa constitution, madimanda lang mo ang impeachable officer kung matanggal na siya. Pero wala matanggal, demanda lang mo, adili pwede. Di ba? Bapo na ang itabok ang BP Sara. So sa laktod, dili na matanggal mo na si Presidente Marcos, di po kakapile og kaso. So tanggalon sa. Muna karon ang gikotarya sa pipila na to ka mga congressman, 46 kabuk congressman ang pagpasaka aning impeachment. Daas daw mga higala ang posibilidad
nga malusog ko din iskutang impeachment batok sa presidente. Alright, doon na 55 minutos sa kalamay, humarang ika-alas 8 sa buntag. Dari na tabay ika-alas sa tuang papromo sa kalendaryo karong buntaga. Ha? Kay wala ba takarapol? No? Wala takarapol kagahapon, arita. Kaya na, bunutan ang Diyot, Ninday Cobal, alang karong adlaw, Agosto 25, 2026. Walain, ang kadaog may gala sa tuang papromo sa kalendaryo. Ang calendar number 0361. Gipanagiyahan ni Ma'am Aida Mundihar sa Ulas Dakbayan sa Davao. Congratulations, Ma'am Aida Mundihar, for winning 500 pesos. 500 pesos. Doon na kay hangtod al 5 lamang karong hapon. Mo ang maklaim. Una siya maporfit mga higala. Alright. Doon na 57 minutos, sumanang alas 8 buntag. Nawa naman tayo oras mga bahay dito sa panagkuyog sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio Davao. Panulat na magbulag-bulag, katuhaan punong pamalanduruna, karong buntaga. Ang imong pagdahan ngadto sa usa ka butang o pagdahon ngadto sa usa ka butang magpadako usab sa imuhang kasagmuyo sa kinabuhi panahon sa kapakyasan. Ayan ang imong pagdahom ngadto sa usa ka butang magpadako usab sa imuhang kasagmuyo sa kinabuhi panahon sa kapakyasan. So ayaw pag-ekspektar o taman kay kung mapakyas di ka maghikog sa punuan sa kapayas. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang turma po, samang tagna, samang istasyon. 90.7 Love Radio Davao, programang Isyu sa Masa. Ako yung alagad na kabata, June Nelson. Salamat kayo, may buntag, and keep safe always, mga bay. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa Masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa